Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusuku, The Promise. Good evening, sir. Good evening, ma'am. Oh, gisulog na niya ang akong pulo nga kipalit. Kagwapo ni Rolando. Ikimashu. Salamat. Nga ikaw gyud ang mo-drive na mo, Rolando. May ko kung mubalibad ni Sir Ichiro, ma'am. Ano man, lakaw na mo o di pa? Nga naman gyud ka. Init man gyud kag puot na ako. Igo naman taon ko ng utana, ma'am. Kung manlakaw na bata o dili. O lagi. Pero ang tono sa imong sinultihan lain kaayo. Natsumi. Oh, Ichiro? Ano ka ba? O katimas ka? No. Watashi wa okotinai desu. Muna na ko sa sakinan, ma'am. I will prepare the van. Okay. Basta na oras ka? Oh, I'm okay. Early. Let's go. Huh. Sakit yun sinultihan si Rolando. Makalakot. Kariwa basyo des? Nice. No. Ako na maabli sa kumpultahan, Rolando. Anata wa watashi tachi ne sankatsu toru koto ga dekemasu. Ha? Pwede ko na kang mo-join na mo. Dali sa suot, o ba na mo? Ignala na siya, ma'am. Salamat. Anila ko dinis gawas. Ichiro, kariwa ako kunitai zai surunogas des. Okay, let's go. Patdan talagang pagkaon din eh. Ay nalang pagtagad, ma'am. Ang imo na lang pamanunon ang atimana. Basta. Patdan takag pagkaon din eh. Karon pa ko makasugat og tao nga parehas ka rito pado in Rolando. Hello, Bay Rolando. Kumusta naman imong life sentence niya? Amaw ka? Hoy, diya taong ko sa parking lot. Gilamok. Huwag yung kanila ang daha sa sud. Giagdaman. Pero di ko gana magsunod-sunod og mga hapon. Relax ka lang, Bay. Imo na kapalaran nga magsunod-sunod na karon. Ikaw reg ganahan ning trabaho, abay. Mo binitong racket ba ha? Sugod sa una, mo drive, mo serve, mo tumbling kung mahimo. Nya karon reklamo na ka. Basta. Di ko ganahan ini nila. Basin biyag na in love na ka ng Ma'am Natsumi ha? Paghilo mo eh. Patakar mo ukab ng baba ni mo. Itaw. Ano sa puton mo kung kang magsunod-sunod nila be? Unya, in love na sa puton ta. Natural! Kahit nangabubuho ka. Hilom ay, hilom. Bye. In love sa imong kabuang. Tabi masyo? Okay, let's eat. What's this? Yes, it's delicious. Ichiro? Nani? Rolando. Maybe he is hungry. Kare ne sugori o okarimasu. Okay. Nasa baka mahuman og kaon ng mga hapon suod. Lamok na ko din hida. Hello, sir. Ikaw si Rolando? Yes, ako. At oday nganong nakailam ka na ako, miss. Giorderan ka o pagkaon si mong boss. Niya o. Ako nang ibutang din sila mesa ha. Miss, kining basin na sayop ka. Basin dili ni para nako. Para imo no.
ikaw man ka si Rolando. Ako lagi. Oh, di, ikaw ang gipahatda ni Miss Natsumi. Ha? Sige, kao na lang diha, sir. Kahit gikuuning bayhana da. Kiinan ginako siya. Nga di ko mukaon. Giordiran ko. We celebrate. Celebrate? For what? 私たちは結婚してます。 Dili. Mamauli na mi sa Japan. 飲みましょう。 Ichiro, 何 suto, iete mo iroshi desu ka? Mugawaso na ko. はい。 Arigato. Kalain sa akong gipati sa gisulti ni Ichiro. Mamauli na mi sa Japan. No, may uutang ako dukan. Magpahangin una ko sa kawas. Sa makiangan akong buhaton aron mawagtang dayon sa akong kinabuhi ng hapuna. Naunsa ka, ma'am? Naunsa ka? Gusto lang kong mahilak. Bantay ko. Unsa? Nayabag ka? Muhila ka, unya. Bantayan, tika? Ayaw na lang pagreklamo diha. Utang akong dugan. Lain ang pamati na ako sa akong lawas. Gusto kong mahilak. Musinggit. Oy. Ayaw taon pagsinggit din, ha? Ni abi atas restaurant. Unya, niya pagit ang imong pamanunon. Pero uot kayo nga akong dugan. Unsa na masam ng dama ni mo? Wa ko magdrama. Wa. Dili na ko gustong mapauli sa Japan. Unsa? Mupauli na mo sa Japan? Mauni ay nga nakikipag-aon ako si Ichiro. Kay mamauli na naimi sa Japan o magpakasal namin dito. Ha? Dili na ko gustong mapauli sa Japan, Rolando. Dili ko gustong magpakasal ni Ichiro. Wako'y love niya. Ikaw, ganahan ba ka mapakasal sa tao nga wakay love? Ha? Naibaw ba ka? Nga damgo yun ako nga kung magminyo ko. Nga tugid sa lalaki nga akong love. Pero naunsa naman nga ako kinabuhi. Nga nung ilamang yung kong ipakasal ni Ichiro. Rolando, sa may buhaton ako. Aron dili ko makasal ni Ichiro. Please, tabangi ko una. Wako'y kasumbugan sa akong gibati karon. Ikaw na. Please, sultihi ko. Unsay ako buhaton. Aron dili ko makasal ni Ichiro. Imo ng kapalaran. Kinahanglan imo ng dawaton. Imo ng papel ining kalibutana. Nga maminyo ka ng Sir Ichiro. Busa dawata ka na. Pero may nabasahan kong libro nga ikaw ang mahimo sa imong kapalaran. Og imong responsibilidad ang tanang mahitabo sa imong kinabuhi. Sa libro ra na. Pero mahimo ako buhaton, di ba? Oh, ambot nimo. Please, Rolando, tabangi ko. Nga dili ko makabalik sa Japan. Sorry, ma'am. Pero dili ko makatabang ang imong problema. I'm very sorry. Ugawas. Timan na imong itsura. Kanya na paingon din si Sir Ichiro. Natsumi? Ichiro? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!